ang DepEd, madam, paminaw sa madam. Ang DepEd, madam, nagpagawas og tawag ining libro, nagtudlo og sayop. Sakto, madam? Sakto, dili. Sakto, dili. Mali. Unsa ba gyud? Unsa ba gyud? Tama ba ang gipagawa sa DepEd or mali ang gipagawa sa DepEd? Mali. Mali, nasa sa Bible. Sa Bible. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga sa San Pedro wa nakaabot og Roma. Kay base mo ta sa Biblia na pod. Ganina kasi sayan ta. Daga na po ang Biblia. O dili na po sa Biblia na pod. Unsang sita sa Biblia, madam. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga sa San Pedro wa nakaabot og Roma. Bili na ko sa inyo, sir, ha? Madam, tubagalan ko, madam. Actually, madam, naami tawag ining kauban nga division superintendent. Nga tawag ining sa DepEd nga nagtan-aw sa kuha karon. Madam. Lahi naman gud nga istorya nga nahulog nga ang DepEd karon ang bakakon. Patay ka bata ka. Patay kang bata karon. Madam. Kami na sa madam. Nakabasa ko na tanan, madam. Nakabasa ko na tanan, madam. Nakabasa ko na, madam. Ano ko na siya, sir, ha? Kasabton ta ka, sir, ha? Madam. Maluoy taw ka, madam. Aminaw sa madam. Lahi na mo gana. Nag-story naman ka, madam, intawon. Madam. Ato aning ibalik-balik, mga sir. Ato aning i-highlight nga tawag ining patay ka bata ka, mali ang DepEd. Patay ka. Patay ka bata ka. So, ang DepEd ay bakapon din ang DepEd, ha? Ay, batay. Delikado ni madam. Sus, Ginoo ko yung taon. Madam. Excuse me, madam. Di na maminaw lagi ba? Ani ha? Ani magud ato sang i-mute ka dali kidi magud maminaw gud si madam. Pasensya na kay mga sir, ganina pagod ni ba? Kanang iyang tawag ay ng style ba kanang di bitaw maminaw. So ani ba? Ako nabahala kaayo ko ani madam. Mga sir, mga ma'am, ha? Kung naay teacher nga pareha kang Ma'am Genevieve Papiliero, delikado ang atong mga anak. Nga naman kay ang tawag ining Department of Education nagtudlo di ay nagbutbot. Nagtudlo di ay bakag ang Department of Education. Nagpublish og information nga butbot. Mao di ay? Uy, at ato ang tawag anang i-call out ang attention ani sa mga leader sa DepEd. Delikado ni mga sir, mga ma'am. Madam, mga sir, basig pwede ninyo na i-recall siguro, no? Nga naman kay matay, asa naman ang atong pagka-professional ani? Di ba? Remember nga tawag anang ang itudlong information sa atong mga eskwelahan husto na. Kung naam manggali tawag ining sayop dinha is ang mahitabo anak manggod dapat i-recall na sa tawag ining Department of Education. Ha? Dapat i-recall na sa Department of Education. Nga naman libro sa DepEd nga tan-awan mga sir, mga ma'am, ha? Libro na sa DepEd, ha? Ingnon nimong mali. Jesus, Ginoo ko yung taon. Mga encyclopedia mali. Nahimo patang teacher ani. Basta mga sir, mga ma'am, hasta ka delikado gyud ingon ani ang tawag ining mga maestra. Hadlok kini ingon ani. Kini ingon ani nga maestra is hadlok ni. Hadlok ni. Ay sorry. Hadlok ni nga tawag ining ingon ani nga maestra. Hadlok ni. Nga naman kay liman kag information nga liman kag education, ha? Kanang word nga education mauna ang pundasyon sa ato ang nasod. Unya pagka man ingno nimo nga sayop ang mga historian ang nagpagawas ana before na i-approve sang katutak ang edition ana, ang pag-edit ana sang katutak, mga expert ang nag-edit niya pagka man ingno nimong sayop. Sino ko yung taon, madam? Di, teacher na siya, Sir Tag Mike Steven. Teacher na siya. Teacher na siya, I think, Agusan. Delikado ni. Yes, dishonesty na siya, Sir Mix Sports TV.
dishonesty man gud ni ngano man kay tawag anang iyahang gisakripisyo ang iyahang profession ba. Siyempre pag tawag ining sa ato ang sa code of ethics man gud sa mga teachers, itudlo nimo ang tawag ining unsay tinuod. Nya pagkahuman DepEd na noon ang butbot. Patay kang bata ka. Ano? Ha? Ang Department of Education nag-publish og butbot nga information. Mga sir, mga ma'am, delikado ni. Delikado ni. Dapat ipa-recall ni sa kuan, dapat ipa-recall ni sa tawag ining actually natin kauban nga division superintendent dapat ipa-recall ni si Ma'am Genevieve. Kung sa kuan pa ba mura og tawag anang iyahang yes Sir Ramil, lupig pa ang PhD of history o PhD of minorities. Tanawa. Nagyaw-yaw ko dili, gayaw-yaw po siya iyaw. Delikado ni. Yes. So napa ba kayo mahitabo nga debate ani kung ingunaan ni klaseng matbang nato? Di mamina. Napatay ka bata ka. Report na sa DepEd para matanggalan nag-license pagkaulaw na sa ubang mga maestro ay oo. Actually na kay kauban nga tawag ining principal po di. Ang katubag TikTok kay tawag ining sa school pa lang daan na magna cum laude. Nya pagkahuman grabe mura og tawag ining walking library. Pero never gyud ko nakadungog nga mali nang gi was DepEd. Patay kang bata ka. Tanawa raw. Nagsige nagyaw-yaw og iya. Patay kang bata ka. Ay, nalang. Ay. Maog gihapon iyang gihimo. Mao ba? Pero di siya kalusot sa tua dire. Di siya kalusot sa tua. Di siya kalusot. Nga naman, ato aman yung balik-balikon. Ato aning tawag ining balik-balikon nga tawag ining information. Nga naman kay makaalarma ni sa tawag ining kalidad sa edukasyon sa atong nasod mga sir kung naay teacher ingon ani. Makaalarma ni mga sir, makaalarma ni. Delikado. Nga naman kili man kag mali ang libro sa DepEd. Nako tan-awa ra gong libro ako ipakita sa inyo mga sir ha. Ako ipakita ninyo tan-awa Kasaysayan ng Asya by Quezon, Mangas and Romero. Ang isa pang pangunahing disipulo ay si Pedro pagkaraang magtrabaho sa silangan ay nagpunta sa Roma at doon ay siya ay naging unang obispo. Remember nga ang Papa is mauna ang tawag ng Bishop of Rome. Ang unang pangalan niya is Bishop of Rome. Pagkauman na late na ginganlan siya Santo Papa. Kaya ang word nga Santo Padre mangod kaniadto ang yung Santo Papa isa para na dito kaniadto sa kuan, para na dito kaniadto sa gitawag og kining tanang mga pari ug mga obispo kaniadto. And gigamit lang kana sa panahon nga kuan, gigamit lang kana sa panahon mga 4th to 5th century nga intended only for the Pope. So ingon pero kung ang office sa Santo Papa na 1st century pa. Kunya ingon ni Madam Jenny nga mali ang giso sa DepEd, batay ka bata ka. Delikado na ron. Matay na. Dapat delikado mo ang education ug natin teacher sama kang Ma'am Genevieve. Delikado. So dapat ipa-recall, dapat tawag ina na schooling si Madam. Kay lima kag libro sa DepEd mali. Nag-publish tig mali din ang DepEd. Okay, sir. Hello. So, imo naman po delikado. No? Delikado. Daghan tayo mali delikado. Delikado ni. Delikado. Delikado. At least ikaw ang tawag ini ni confirm. Pero kini siya nga tawag ini nga point Madam ba? Kini siya nga tawag ini nga point Madam ba? Kini ba? Imposible magyud nga mahimo ning mali. Most of the books na published by Department of Education is naaning information. Di lang kay tawag anang usa. Nya bagkaw man nganong wala gid ni kung mali ni, nganong wala gid ni gitawag an nagi-correct sa mga experts from the DepEd. So ma-question din ni ang expertise sa tawag anang DepEd. Wala ditay quality education ani. Ang Pilipinas wala quality education. Sa Bible. Si ulo sa Bible. Di
Di magani ka Bisan pag magkahatag manunod ganina. ka, sir. Dili magani ka Kabalo ka magkahatag na, ganina og tawag adang sita sa Biblia, asa sa Biblia nga nagisgot ang mga apostol og Jerusalem Church of God. Wala sa Biblia nang imong nasi mong una-una. wala man gani Roman Catholic Church. Day Roman Catholic Catholic Church. Church na. Wag yun. Catholic Church. One Oh. Holy Catholic Church na. Maayo lang kay mo ingon no nga wala sa Madam, Biblia. Anya, Roman Madam, Catholic dili Church oy. na. Di kamo ang among pangitaan ana ngano man kay ang inyong pagtuo sula eskriptura. Kami di man sula eskriptura. Mas nauna man mi sa Biblia. Madam, mas nauna man mi sa Biblia kung i-compare sa inyo, mas nauna mi sa Biblia. Madam, kamo na naiguan na madam. Madam. Kamoy naiguan na madam. Kanang Galacia kapitulo 1 bersikulo 7 8 kamoy naiguan na kay kamoy naulahi og admitido ka nga naulahi mo. Ipatunglo siya. So wala siya. Kamoy tawag ining naiguan na kay naulahi mo. Madam. Wala. Madam, kamoy naiguan na kay naulahi mo madam. Madam. Roma 1:8. Unsang sita okay, last question na lang. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kapag wala sa Biblia di tinuod ang information. Roma 1:8 sir. Kapag wala sa Biblia? Unsa man day nang gingon nga? Isa. Tempa. Ang ako pangutana, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kapag wala sa Biblia nagiingon din nga kapag wala sa Biblia di tuuhan, di tinuod? Yes. Okay, basahon na nato. Bugna man nak. Wala gutong Bible na katong isa nak. Katong atis parehami. Tawag ini nga asa na ba tong Biblia hatong bugna nga kuan, bugna nga tawag ini translation. Okay, Galacia 1:8 na aday mabasa din nga kapag wala sa Biblia di tinuod. Kana. Kanang ibabaw. Galacia 1:8 sir. Tanaw na to abi. Kanang blue. Kana. Galacia 1:8. Tanaw na to. Naabig gisulti din kapag wala sa Biblia di tinuod. Mamaka ka ma'am. Ang amahan sa bakak maunang yawa. Tanaw na to ha. Tanaw na to. Sige daw be. Tanaw na to be. Ingon niya na aday mabasa sa Biblia, Galacia 1:8, kapag wala sa Biblia di tinuod. Sige daw, tanaw na to be. 1:8. Apan bisan pa kun kami usa baka manulunda nga gikan sa langit magwali kaninyong ebanghelyo maayong balita nga sukwahi sa among adunay man 8 maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Asa man din kapag wala sa Biblia di tinuod? Wa man lagi. Masabot siya. Ya kung wala didto unsa man interpretation imong gigamit aron makasabot ka ng sitasa? Kaysa madam. Unsa nga tools of interpretation ang imong gigamit aron makasabot ka ning Galacia 1:8? Isabton man kana. Maging nasulat ang mga pulong sa Ginoo naman sa Biblia. Okay, sa nag-ingon nimo nga ang Biblia pulos Ginoo. Kana si sir. Iro na minung ka mo. Logic naman na, sir. Imong pulong sa Ginoo. Unsa ni? Ang ako atmong na iro man na isa pa man ronda. Meaning sir ha, kadali sir ha. Meaning sir ha. Ay sa ma'am. Ay lagi unya na ma'am. Balik sa ta. Kinsay nag-ingon nimo nga ang Biblia pulong sa Dios? Sir. Imo manggikuan ang katong ato ang Galacia 1:8 sir. Kinsa man Esa ma'am. Manulod ka or kinsay nag-ingon nimo ma'am nga ang Biblia pulong sa Dios? Unsa di ay mapulong mo gyud sa Ginoo. Kinsa nag-ingon nimo? Dili mo na siya questionable sir. Dili. Questionable na para sa inyo ha. Dili na para sa mga gitudlo sa Iglesia Katolika na ang sa inyo ha ba? Nagtuo man mo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Kinsay nagsulti ninyo nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Ang mga pulong nga naa sa Biblia. Madam. Ingon man kapag wala sa Biblia dili tuuhan. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga naay mga apostol nagtudlo naay mga apostol nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Yes. Let lang mabasa ma'am. Ayo ma'am ba? Kay kung sabton na mag-irgo patagdaghan. Basahin na lang ko. Paminaw. Basahin na lang ko sa Biblia kapitulo bersikulo. Di na pud ka maminaw lagi ba? Di na pud ka maminaw ba?
Unsang ang sita sa issue na Biblia mo kapitulo ug bersikulo nga nitudlo ang mga apostol nga ang oo. Biblia pulos Ginoo. Sige be, Okay. citas. Ayaw sana siya nga issue, sir. Ayaw sana siya nga issue, sir. Ayaw Ang gigukod ato ganito lang ka. karon ba? Madam, Ang ato lang gigukod ta karon, ka sir, madam ba? ba? Ayaw Madam sana nga kay issue, sir, ha? ganina ang issue ganina about Ang history. manulundaw, Paminaw sir. sa paminaw sa. Ipatunglo Ang man issue gani, ganina sir. about Oh, history. ipatunglo man Di gani paminaw sa madam. Ang issue ganina is about history. Karon nidagan na pug kag tawag anang Biblia kay ingon nimo basa wala sa Biblia di tinuod. Gipangutana ta ka naabay mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang mga apostol nagtudlo nga pag wala sa Biblia di tinuod. Gikot nimo ang Galacia 1:8. Ingon ka nga pulong mas Ginoo. Okay sa pinagsulti ng mga pulong as Ginoo. Naabay sa Biblia. Nga ang Biblia pulos Ginoo. Abi usa siya tasbi. Nga ang Biblia pulos Ginoo abi. Sige bi. Okay. Imuha lang man ang alibay, sir. Unsa Ikaw man nag-alibay. sa Biblia? Ikaw ang nag-alibay, madam, tubag ako, tagay akong sitas, madam. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, paminaw. Unsang sita sa Biblia, paminaw sa lagi, madam. Di na po ka maminaw ba? Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga tawag ini ang mga apostol na nudlo nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Sige daw. Citas. Blanco na po. Grabe naman po na. Isaiah 34:16. Nanay Biblia na nga panahon? Ay, usahon ta na. Kanang Isaiah 34:16 nanay Biblia na ang panahon na? Scripture, sir. Actually, kanang Biblia, Composed sir, of Old and New Testament? Ay, ayaw ba? Ayaw, madam ba? Ayaw lagi